O tanawa, samtang sa unang panahon nga nagkamang-kamang patas paghangyo sa Ginoo, grabe ka aktibo kayo apan usahay mapila ka paglaom sa panahon gihatag na sa Ginoo atong mga katigayunan, usay mawala na siya sa passing, mawala na ato pagkamatinud-anon kaniya. Nga naa pa day mga tao nga bisan pag gibutang na sila sa Ginoo sa medyo kahimtang nga marag arang-arang, apan dili ang ilang pagkatawhanon may nakitaan, apan ang nakitaan kapag laom ang Dios sa ilang mga kinabuhi. Nga bisan pa di ay o ikapilan na takaroon na abogado, dili na makitaan si Jesus sa itong kinabuhi. Pagkadako ay di malas. Bisag ikapilan na di ay mga pilakapaglaom na doktor makata, na maestro na makatag, dako nakitagrang ko. Pero dili na gani makitaan in taon si Jesus itong kinabuhi. Pagkadako kaayo sa kapindihan mga pilakapaglaom. Tanawa! Kay og magsinina og ingon ani ang kalibutan, mo sinina og ingon ani. Pulur-puluran mga sinina nga waragwa mataro pagkatahi, na pagkaputol nga taas ra ken tabas, na ay mga ipakita yung pusod, para papaglimpyo yung pusod, ipakita yung kigol-kigol, ipakita yung pagka makalilisan. Dili ta maglayo sa kalibutan. Nga naman, mo may uso. Wa, baka nakabantay karon mapila kapaglaom. Nga bisan pag ako apektado niini sa mga usos kalibutan sa atong trend karon o kabalo ko igsoon nga ako ning struggle ambot og imo ba po nang struggle mapilang kang kapaglaom. Dako kaya akong kalipay mga pilang kapaglaom sa matag panahon nga makahimo kita sa pagpadayon sa pagsibyas kanginan tungod kay usa kini kagamhanan kay hinigiban nga makahimo sa pagtapok kanato loyo sa atong paglalagyo ay ikaduha mga kapaglaom nalipay ko kay kining akong pagatubang karon resulta ra gini sa grasya kaluoy in taon sa Ginoo tungod kay bisan pa nga ato ang pagproteksyon sa Ginoo tibok natong adlaw karon sa pagpangabudlay. Bisan pa sa dagat sa atong paghuna-huna kapaglaom kini iya gyud tanan. Bisan pa kaninyo mga pilang kapaglaom. Daghan kaninyo karon sa sari mga pagbati, mga expressions kinabuhi apan atong giampo nga kita makatagamtam og dako kaayong kalipay. Ginhawas kinabuhi samtang atong patalinghugan karon ang mensahe nga iyas Ginoo. Kagabi akong nakita ng mga viewers nga naali nananaw bisan pa sa mga kabukiran. Dito mga pinakapaglaom sa 1G sa Galilee, dito ako hapit pabautismuhan pag-usab. Samtang kapaglaom nag-drive ko sa motor, o niya nilabay pagyutong dakong halas. Uban ako kapaglaom ato si Ilya Nelson Swan, siguro naminaw ka karon. Pag-abot ito sunahan kapaglaom, wala ko kabantay nga naaday dako kay nga limaw. Okay, bago pa mo ko nga disiklina na to sa Bislig ka district kapaglaom. Maayog yun in town ang pag-shoot sa kong motor sa dakong limaw kay ingon ako og taga-Tilra. Lapas magidaistuhod kapila kapaglaom busa nakaingon ko pastilan. Mabautismuhan magkatag-usab aning lapok. Busa nagpasalamat ko nga bisan dito sila sa kabukiran karon nagahimos pa na wa ko kabalo unsay mga kahimtang sa gapaminaw karon kapaglaom. Di ko ka-imagine. Sa kabukiran posible nga nagpaduol ra mo ang piso wifi. Nagkatkat baka muskahoy aron makakitag signal apan dalaygon ang Dios kapag laom nga aduna kitay gana og kahingawa nining hinapos ka mga adlaw kanang appetite kapag laom sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo dako kay na siyang kalipay kay dili tanan tawo ni kalibutan nga aduna ingon ni ana nga appetite or kalipay sa pagpaminaw. Gawas siguro kapag laom kung atong gihimo karon mga lingaw-lingaw sama sa kalibutan kay dili na kinahanglan imbitasyon. Dili na kinahanglan imo kang nihon. Apan kining mga panahon igsuon nga ang pulong sa Ginoo nining hinapos yung mga adlaw nagkatamis ni sa mga tawo nga tagalangit. Apan nagkabidli po ni mga pilangga kapaglaom sa mga tawo nga dili tagalangit. Busa nagtuko nga sa kadaghanan sa mga tawo karon kapaglaom kining nagapaminaw karon tanan kini sila tanan tagalangit og dili kini tagayuta. O ugma sa madamlag pinapila kapaglaom, kitang tanan maghiusa dito sa itong puluyanan kita gana sa Ginoo alang kanatong tanan. Apan kapaglaom nagapasalamat ko ni Ma'am Vilma Carmelo, thank you kasi po pagpaminaw, asawa sa tong Vice Mayor dito sa Bislig. PO1 Ryan Gomez, pastila magkalilisa ang uban siyang kikir nga si Brother Modar. Salamat kayo sa iyong pagpaminaw. Si Duran nga tantoy mga pinakapaglaom. Salamat po din taong kayo si Loriso
family dito sa Canada kapag laom, dito po sa Visayas, nagahimo in town sila sa pagpaminaw og sa tibuok nato nga mga pinalanggang mga kaigsuonan. Ang ako pinalanggang Presidentes District akong gibilinan, si Elder Masangkay, salamat po kayo sa inyong pag-atima sa distrito samtang mawala ko sa pipila ka mga adlaw. Anyway, karong kagabion mga pilang kapaglaom, ato na po nga tagaan o pagtagad ang mga husay sa ato ay igsuong gitun-an nga gitawag og the anon. Ang the anon mga pinalanggang kapaglaom, ato natong natun-an ang mga tao nga waing ilis sa bilang kasulatan apan nahimo sila dakong kay kabay sa itong pag-alagad. Bisan pa karon sa ato kapanahunan. Apan karon nga kagabion mga pinagkapaglaom, ato ang tagano pagtagad ang usa ka title nga giuluhan mga pinalanggang kapaglaom o God's Rival. Mingon ganita God's Rival mga pinagkapaglaom, mingon ganita rival, mao kini siya ang kaatbang. O sa managtiayon pa ni mga pinalanggang kapaglaom or sa nanguyab pa ni siya usa ka gwapa nga dalaga apan aduna siya duha ka mga karibal. O wala ko nakakitag karibal nga nag-best-friend, kasagaran yun ani kapaglaom, nang giaway gini sila siguro. Busa, unsa man ang kaatbang giday sa Dios kapilang kapaglaom. Unsa man ang iyang rival, karong kagabion, ato ani siyang tagaan og lalom. Nga pagtagad, mga pinagkapaglaom. Busa, ang atong teksto gyud karon kapag lang maghisgot na sa Judges chapter 7, apan lakbit lang niini na sa versiculous chapter 6 ang iyang background niini arato masabtan na chapter 7. So gilanon kini mga pinagkapaglaom mahitungod ni Gideon. Si Gideon mga pinalanggang kapaglaom nahibalutan nga gigamit sa Ginoo sa pagluwas sa iyang mga katawhan. Apan ako kang suginlan nga ang Judges chapter 6 mao kini siya ang titulo nga makita sa bilang kasulatan og unsa gyud nga nakontaminar ang mga katawhan sa Ginoo mga pilang kapaglaom sa mga practices sa mga Midianites or Amalekites or mo kini mga pagano nga mga nasod. Unsa man pagano? Mga tao nga wala nagtuog Dios, nagahimo sa mga butang nga iyas mga kalibutanon, nagahimo sa mga butang nga sukwahi sa kabubutan sa Dios. Ang iyang mga katawhan imbis nga iyang gibutang kapaglaom aron nga mo'y mutakot sa mga tao naon sang hitabua gaya mga katawhan mao man hinatakdan mga pilang kapaglaom og mao kini ang grabe gyud nga sentimento nining tekstuha. Niabot sa panahon mga kapaglaom nga pati ang ilang pagsimba dili lang silang sininaan, dili lang silang gipang inom, dili lang silang gipang butang sila mga baba nga nagasunog nga warag mga nagdilaab, dili lang sila mga practices silang mga expression apan labas tanan natandog yun og nakontaminar gyud sila bisan pa sa pagsimba mga kapaglaom nga sila nagasimba na sa paagi sa pagsimba mga kapaglaom sa mga Midianites Amalekites sa mga pagan. Grabe gyud ang kahiyabos sa Ginoo dinhi mga takna mga pila kapaglaom. O hinungdan ni ana nga ang Ginoo nagtugyan kanila sa mga kaaway sa dagan nga mga panahon sila nagapildi. Sila nagabihag, magkampo sila diri, bihagon sila sa mga Midianites, maggrabe kalisdanan ilang gitagamtaman. Og here comes mga pila kapaglaom, gitultulan sa manulunda si Gideon nga siya ang himuon aron sa pagluwas siya mga katawhan. Apan kapaglaom atong nasayran. Gagi pa experience una sa Ginoo yang mga katawhan sa pagkabihag sa mga kalisdanan kay sa taas nga panahon sila nawala man diha sa sabakan ngadto sa Ginoo. Mga kapaglaom atong nakita nga samtang ang manulunda nakikita gyud ni Gideon og personal mga pila kapaglaom. O giinan siya sa Ginoo nga Gideon, ang Ginoo magauban kanimo sa paglawas imong mga katawhan gani ningon pagit si Gideon nga og naa ang Ginoo kanamo. Ngano nakahiyago man kami og ingon ani nga mga kalisdanan tol kay gi-experience gid po ni Gideon unsa ang kasinatian nila kaniadto nga og ato pa nga terminology di malas gid sila. But I know God, there's no malas makapaglaom, but that is just the terminologies daghang mga tawo nga nakasinati og mga kalisdanan. So ang Ginoo mga pinakapaglaom pinagis madulundan nagdasig ni Gideon. Og nahibalo kita sa sugilanon mga pinakapaglaom nga tungod kay si Gideon magid ang gipili mga pinakapaglaom. Giguba gid biya ni Gideon ang mga Diyos-Diyos sa mga Ammonites o Amalekites nga gisimbahan sa mga Israelihanhon kaniadtong mga katawhan sa Ginoo. Og tungod niya na ang mga katawhan na suko kapag ni Gideon og siyang amahan nga si Joas og gilampat yun si Gideon og hinungdan kapag laom nga si Gideon nana sa kalaot.
Dulaan na siya mga pilang kapaglaom, makap sa kinabuhi tungod siya daghan sa mga tao nga gusto kaniyang mapatay. Sa kapanahon niya na ang Ginoo nagsulti ni Gideon. Og si Gideon ingon sa Ginoo nga, Ginoo, kung o galing itugot imo nga ang imong katawhan imong ipadaw pinagis sa akong mga kamot. Tugot o Dios nga kining mga panapton nga nahimo pinagis mga balhibos mga mananap sa mga karnero. Ibutang kini nako sa gawas. Og tugot o Dios nga ang kining panapton kung imo magidgaling kong itugot. Nga ako ang imong ipadumala. Ako ang imong ipaplano. Tuguti o Diyos nga ako maespresyan ang imong confirmation. Ang panapton yang gibutang sa gawas. Og iyang pagampong ang panapton mahimog uga o basa. Og ang tibuok nga ground mahimog uga. Og kana gihimo si Ginoo mga pinangkapaglaom. Apan wala pa gid na kontento si Gideon mga pinangkapaglaom. Ningon na pud siya nga Ginoo, pastilandagan na bagikas mga kalaban. Mahimo ba Ginoo nga ang ako na po panapton nga akong ibutang o kini na po panapton mo mauga og ang katibuk-an dito sa kayutaan mahimog babasa. O kana siya kapaglaom, gihimo gyapon sa Ginoo. This is what I like about Gideon. Nga sa tanan niya mga plano, sa tanan sa pagsugod sa iya mga stepping kapaglaom, aduna kanunay confirmation sa Dios. Dili kay butang ra ang Ginoo kapaglaom og nagadiskwidyo na sa kinabuhi. Apan si Gideon siyang leadership sa tanan niya mga plano, kanunay naguna ang desisyon sa Dios mga pilang kapaglaom. Apan niabot gyud sa punto 7 verse 1. Sayaw kayo sa kadbuntag kapaglaom, gitapok na ni Gideon ang iyang mga tao aron sa dako kayong away nga magakahitabo mga pilang kapaglaom dituas sa taga Midian. Og abi ninyo mga pilang kapaglaom usa ka panahon ni ana gipasugo ni Gideon ang iyang mga asset sa pagtan-aw dito sa kalaban mga pilang kapaglaom. Og ako kamong inon nga samtang nagkamang-kamang dito sa kasagbutan ang gisugo ni Gideon. Sa pagtanaw sa kahintang sa kalaban, City versikulo 12 sa Judges kapaglaom ni report ang tao nga gisugo ni Gideon. Nga abi nimo Gideon, ang Midianites ug ang Amalekites sa grupo ug ang tibuok katawan sa east naghigda sila dito sa hawanan og dili sila manuberan sama sa apan-apan. Dili gyud nako mahihap Gideon. Og ako kang inon ako Gideon nga ang ilang mga camels, ang ilang mga panon sama sa bunbun sa kadagatan og dili gyud in town nako maihap. Mga pidalanggan ako mga kapaglaom, wa ba mo nangangkong og pila ra pod kabuok sila Gideon. Take note, ang ilang kalaban kapaglaom sama sa bunbun sa kadagatan kadaghan. Grabe kadaghan kayo. Pero kung imong tanaw ang versikulo 3, sila Gideon mga pilang kapaglaom aduna lamang sila 32,000. Kana nga away mga pilang kapaglaom, warag away sa usa ka purok versus usa ka syudad. Kana siya nga away mga pilang kapaglaom, warag nag-away ang elementary ug ang college student. Dili na ko masabtan. 32,000 kabuok mo kalaban sa sama ka bunbud sa kadagatan kadaghan nga mga kalaban. Grabe kadaghan kayo. Apan buot nako nga tagaano pagtagad kapaglaom mga bersikulo 2. Ang Ginoo ming sulti ni Gideon. O kini mga pilang kapaglaom, diri na si Gideon wala kaayong siguro siya nakasabot. Samtang nagtanaw si Gideon isip general nga pastilan, 32,000 versus sa report, kapit naghanap kayo. Gitanaw ni Gideon nga dihado gid siya. Gitanaw ni Gideon mga pilang kapaglaom, nga wala gid siya pirtigyod nasa kalisdanan nga kapanahonan. Apan ako kasultihan mga pilang kapaglaom, samtang ang Ginoo nakisulti ni Gideon, si Gideon, mga kapaglaom, giingnan sa Ginoo. Gideon, ako kang inon. Nga ang imong 32,000 ka mga tao, daghan ra kaayo sila, nga akong ipadaog sa ilang kamot ang mga Midianites. Kay kung akong ipadaog sa ilang kadaghanon, sigurado ko, kanay akong pinakaganahan kapag laom nga phrase. Sigurado ko nga silang kadaugan, ilang ipanghinambog ang ilang kaugalingon o ilang isulti nga tungod sa ilang kusog, tungod sa ilang kamaayo, sila nakadaog sa maong gagira. Mga kaikalaan, just take note.
Unsay gikalagutan sa Ginoo, nganong gusto sa Ginoo kulangan ang 32,000 bisan sa kadaghan kay sa kalaban. Tungod kay nakit-an gyud sa Ginoo, gaog madaog ang mga tao, maingon dayon ang mga tao, lagi daog lagi ko kay maayo magyud akong pagkabuno. Daog ko kay daghan man gud kaayo ta. Dili na ganahan ang Ginoo pila ka paglaom nga sa kadaugan o sa iyang mga katawhan dili siya ang mapasumanginlan. Ang una nga point mga pila ka paglaom, the greatest enemy of the Lord. The greatest enemy is when the time nga ang atong mga kaugalingon mag-glorify na mga pinalanggang kapaglaom o dili na sa mapasumanginlan sa tanan natong kalampusan. Mga kapaglaom sa kapanon, yan ay tao ni doon nako samtang mutik sa board examination sa pagkadas. Abi niyo kapaglaom, akong gingnan, iksonon sa man ang imuhang mga saad po in taon sa Ginoo samtang ikaw magahimo nga mutik ang exam o gitugod sa Ginoo nga makahimo pasaron sa man ingon sa nga pastor abi ninyo samtang pastor makapasar ko niini ako ang doblihon ang akong pagkadasig ngadto sa Ginoo serbisyo ko pastor mao ni daghan kay sa gisulti ko piti na kong lipaya mga pinakapaglaom ingon ko Ginoo naghinaot ko nga imong ta papasaron kini bata kay imong nakita tumugtingon sa kasing-kasing nga siya mo alagad mo serbisyo kanimo og ikaw gayud ang mahimaya sa bugnaw sa kalangitan katubigan ug kadagatan. Diabot ang panahon kapag laom nga pagbutog yun sa examination ni pasar gid sa perti na kong lipaya kay ni po siya sa Facebook nga nakapasar siya ko salamat kay Ginoo nga nakapasar siya. Apan ang akong gikasuban pag-ayo kapag laom kay sa sunod nga mga adlaw nakita nako sa post nga nag-celebrate siya sa iyahang kadaugan sa maong board examination tuwa dito sa imnanan mga red horse sa manhino na kung nakita sa lamisa dito naman ako nakita mga pila ka paglaom sa iyang pagselebrar dito sa imnanan uban sa iyang mga barkada nga perti nilang lipaya kayo og dito giko na kaingon kapag laom nga mo din ang pinakadako nga kalaban sa Dios nga sa matag panahon nga yamukmuk pa kita mga pinalanggang kapaglaom nag-working pa siguro ta sa unang panahon nga nagkamang-kamang kita sa kalisod sa paghangyo sa Ginoo mga pila kapaglaom nga makahuman lang gid in taon ta or makabutantas ang nga mahimot ang mapusnanon sa Ginoo apan samtang usahay mahatag ka na sa Ginoo kapaglaom usay ang Ginoo mawala na siya sa passing. Samtang nag-eskwela pa kita kapag laom, active kay tas iway. Active kay tas sa Sabbath School. Active kay tas mga wali. Active kayo tas sa mga activities. Pero dili tanan, mga pilang kapag laom ha, dili tanan. Pero kasagaran, imbes nga gibutang nas Ginoo kapag laom, saang nga mapuslan unta na siya, mapuslan unta na ko siyang bulahaton. Naon sa bang hitabua kapag laom, nga bisan ganig Bernes, dili na makahimo sa pagsimba. Matingala ta mga pinalanggan ako mga kapaglaom, gapag panahon sa Bernes, ang adlaw, dugay mo salop. Kay bisag sunset na kapaglaom, tuapa sa mall. Bisag sunset na mga kapaglaom, tanto ng adlaw, alas 5:30 naman, pero wala pa may sunset siguro. Dito sa merkado, mo pa'y pagato. Apan matingala po ta mga pilang kapaglaom, nga pagkasabado pod, ang adlaw, dalirang mo salop. Bisag wa pa'y sunset, sunset na siguro na, ato na sa negosyo, ato na dito small, namili na mga pilang kapaglaom, tanawa, samtang sa unang panahon, nga nagkamang-kamang patas paghangyo sa Ginoo, grabe ka, aktibo kayo, apan usahay mga pilang kapaglaom sa panahon, gihatag na sa Ginoo atong mga katigayunan, usay mawala na siya sa passing, mawala na ato pagkamatinudanon kaniya. O kana mga kapaglaom na hitabo sa mga katawhan sa taga-Israel. Gani kapaglaom ang akong gikalipay pag-ayo. Nga dili day tanan mga kapaglaom nga gibutang sa ang sa Ginoo sa taas-taas ng mga Adventista or bisan pa sa uban nga mga Kristohanon nga nakalimot sa Ginoo. Atong niaging Sabado before ko diri ni ani kapaglaom nisimba ko dito sa gamay ra nga simbahan sa akong distrito gihingal lag episo. Gamay nga simbahan, mapilang kapaglaom, apan samtang nagwali ko, nakita na ko nga nisimba ang usa sa mga DepEd supervisor sa Bislig. Si Dr. Abunales. Abi ninyo, kapilang kapaglaom, piti na kong lipaya.
Ngano nalipay ko kapag laom? Nga naa pa day mga tawo nga gibutang sa Ginoo sa taas-taas nga kaalam. Taas-taas nga ang sa estados kinabuhi. Nga nagapabilin kapatinud-anon kay Ginoo. And that is very rare ragyod kaayo mga pinalanggang kapaglaom. Rare ragyod kaayo. Kasagaran gyud mga pinakapaglaom. Samtang wa pa madoktor, matawag-tawag pa, pero madoktor na mga pinakapaglaom, maabogado na, umaunsa pa. Perti na gyung lisuda. Mga pero as I said, dili tanan mga pinalanggang kapaglaom. Usa ka panahon ni ana, nalipay po kay kog dako. Gibitar na ako kapaglaom sa among asosasyon, adto lang ni aging mga bulan. Ang usa ka atong higala, bisag dili kay misuod mga pinalanggang kapaglaom. Bisag kabalokon niya niini nga tungod sa kadaghan niyang mga dump trucks, daghan sa ikwipo. Kay kini sa engineer man ni kapaglaom nga naa siya sa construction. Abi na ko siyang kabisi nga dili niya matagaag pagtagat ang akong invitation sa kasabadong ako sang speaker. Abi niyo kapaglaom pitin akong lipaya. Nagkabalios pa mi kay gikan sa Rosario dito sa Bislig ang mao nga katiguman. Apat sa akong kalipay kapaglaom, ming-adto gid taon siya. Og siya pag-adto ba pinakapaglaom, pagkanindot na malanggi kaayo sa mga lectures. Pagkanindot na malanggi kaayo sa mga wali, mga pinakapaglaom, og akong gikalipay, unong gid siya, hangtod ni salop ang adlaw. Aday sir siya ming lakaw, mga pinalanggang kapaglaom. And his name is Engineer Dennis Sasil. Nalipay kay ko kapaglaom nga naa pa day mga tao nga bisan pag gibutang na sila sa Ginoo sa medyo kahimtang nga marag arang-arang apan dili ang ila pagkatawhanon may nakitaan apan ang nakitaan kapaglaom ang Dios sa ilang mga kinabuhi. Busa-usa kadako kayo nga pagpamalandungon mga pila kapaglaom. Nga bisan pa di ay og ikapilat na takaron na abogado, og dili na makitaan si Jesus atong kinabuhi. Pagkadako kayong di malas. Bisag ikapilat na di ay mga pilakapaglaom na doktor bakata, na maestro na bakata, dako na kay tagrangko. Pero dili na gani makitaan in taon si Jesus atong kinabuhi. Pagkadako kaayo sa kapildihan mga pilakapaglaom. Tanawa, si Nabucodonosor. Gisulti na sa Ginoo sa Daniel chapter 2 nga dili lagi ka mahimog hari Nabucodonosor kay naay Babylonia, Medo-Persia, Greece, Rome, 10 divided kingdoms nga mopuli sa bugay pero naon sa man basaha ang Daniel chapter 3 nagtukod na hinuon siya og 90 foot pure gold og niingon siya nga pagtingog sa tanan nga mga dulunggon mosimba mo ni ana kanang dako kay nga estatwa nako nga gilong sa imbulawan kay nagtuo ko nga dili tinud ang gingon ni Daniel nga mapulian ko kay ako ra gibulongtan hangtod sa kangturan dili ko moto sa gingon anang Ginoo ng Daniel di ko moto nga mapulian ko igsoon mao kana ang kinayan ni Nabucodonosor. Dili sa gustong motuo sa pulong sa Dios. Iyang gipataas siyang kaugalingon dito sa labang uyamot. Og nahibalutas sa Daniel kapitulo 4 nga usa ka panahon niya nga nagtindog siya dito sa gingharian. Iyang gilili ang kamatahom sa Babylon mga pila kapaglaom. Ningon siya nga dili ba gihimo ko ning Babylonia tungod aron ko madaig. Gihimo ko ni siya aron sa akong dungog o sa akong himaya. Mga kapaglaom, kamo nalay tiwas ug basa Daniel kapitulo 4, 26, 28 nga 37 sa wa panahuman og sulti siya mga baba ang kato nga pulong. Adunay tingog nga bidagayday gikan sa makalangitan nga Nabucodonosor karong adlaw akong kwaon ang imong pagkahari og ikaw mawad-an og buot mukaon ikaw sa masagbot uban sa imong mga mananap sulod sa 7 ka mga katuigan og nahibalo kita mga pila ka paglaom nga diha-diha gikuha sa Ginoo ang kaalam ni King Nabucodonosor og diri ko igsuon na malandong nga bisan unsa ning orasa pwede kwaon sa Ginoo ang tanan butang nga gihatag niya sa atong mga kinabuhi bisan pagkanay imong kaalam bisan pagkanay imong kinabuhi bisan pagkanay imong mga kawagtangan kapaglaom. Og nahitabog yun si Nabucodonosor nga nagsabsab siya masagbot diya uban sa mga baka. Og tungod sa kadugay na buang na magit siya kapaglaom, ang iyang magkakos sama na sa mga agila. Og siya gipreso sa iyang mga kaugalingong sundalo.
sulod sa 7 ka tuig igsuon. Ang hari nga nagsinina og gwapo kay nga mga bisti natulog sa nindot kay mga katulganan. Didto siya hinuon gipakatulog sa iyang gihimo nga mga kwarto nga pinakamaot alang sa mga piniriso. Diri nako na mamatikdan kapaglawom nga after 7 years nga iyang na-recognize nga ang Ginoo gidi ay mo'y tinugdan sa tanan nga mga butang. Dito nauli ang iyang mga buot, mga kapaglaom, pastilan, kinahanglan pa dito mabuang, sahay. Kinahanglan pa dito magtag-as siya itong kuko sama sa mga agila. Usay, kinahanglan pa mga kapaglaom, magsabsabtas mga sagbot. Usay, kinahanglan pa mawad-an tas buot. Mawad-an tag salapi, mawad-an og kinabuhi, mawad-an og tanan, aron lang kita igsuon mabadlong sa Ginoo. Kamon mga pinalanggang mga kapaglaom. Ayaw tuguti nga makadungog ratas sa sugilanon sa Ginoo kanang naanay mga katalagman nga maabot itong mga kinabuhi. Ayaw tuguti kapaglaom nga magpitok-pitok rani atong mga mata. Samtang sa panahon nga ang Ginoo maninuod na ginatos pagpahinondom. Sa versikulo 2, gipahinondoman at chapter 2 sa Daniel, gipahinondoman sa Nabucodonosor, gaya pong ulo. Chapter 2, 3 sa Daniel, giingnan na po siya, gaya pong ulo. Na dito gis 4, chapter 4, igsoon. Samtang siya igsoon, na wala na gid ang tanan niya nga gisaligan. That's the time nga iyang nakitaan ang kahalang doon sa Dios. Usay kapag laom kinahanglan di ay nga modapat ta sa yuta, iugbok ta sa Ginoo kapag laom aron siya mabayaw. Kay og kita mo inabayaw, si Ginoong Hesus naapo daay sa yuta mga pilang kapag laom. Busa usa kadako kayo nga si Nabucodonosor nakahinuklog siya sa pagsalig sa Ginoo samtang nawala kapag laom ang tanan nga mga butang sa iyang kinabuhi. Now, dito ta kapag laom sa ikaduhang punto. Now therefore proclaim in the hearing of the people, saying, kinsa katong mga talawan. Mga pila kapaglaom, hinundumi nga 32,000 gyud in town ang mga tao ni Gideon. Abribot gyud sa punto kapaglaom nga gisugo sa Ginoo si Gideon, tindog dito sa pulpito Gideon. Tindog dito sa hawanan. Isulti Gideon sa mga tao. Kinsa sa ila ang mga talawan, kinsa sa ila nga nagduha-duhas pag-alagad, kinsa sa ila Gideon nga siyat dili mo alagad. Kinsa sa ila Gideon nga mo alagad usahay muwala na pod. Kinsa man gina sila Gideon ang mga talawan. Kinsa kanila ang mga walay pagtuo. Ingna sila nga sila mo pauli samtang wa pa nagsugod ang maong gira. Abi niyo mapila kapaglaom atong tagapagtagad. Ingon siya, let him turn and depart at once from the mount of Gilead. Pila kabok ni Hawa mga pinalanggan ako kapaglaom. Pastilan kung ako si Gideon na to, Ginoo, hinayon na siguro na kong sulti, kay 32,000 regani may kabuok, dagan kay may kalaban niya. Pakwaan pag yun ako. Unsa naman ni Ginoo, unsa man ni nga gira Ginoo parid? Unsa man ni nga gira Ginoo kanang dance contest? Di ba ang gira Ginoo pinusile? Gamay na kay mi. Posible nga na human tendencies mga pinakapaglaom apan take note. Pagingon ni Gideon, pagingon ni Gideon nga kinsa to mga talawan panghawa mo, 22,000 people return o 10,000 remain. Pag-ingon gyud ni Gideon kapaglaom, kinsa sa inyo karon ang nahadlok og nabalaka panguli paghawa sa subras katunga sa mga tao kapaglaom. Piting kulbaa. 10,000 na lagi nabilin mga pinalanggan akong kapaglaom. Busa. Ang gingon sa espiritu stagna mga pinagkapaglaom. Nakit-an di ay sa Diyos. Nga sa 32,000 sa kagamay na lang kay nila nga pundok, apanakit-an mangyod sa mata sa Ginoo mga pilang kapaglaom. Nga ang mga tawo nga naa dito katon 22,000, nag-ingon diri mga pilang kapaglaom, gitawag sila og half-hearted warriors. Unsa man mga half-hearted warriors mga pilang kapaglaom? Mga tao, according to the context sa kang Gideon kapaglaom, nangalagad sila sa Ginoo, apan ang ilang kasing-kasing, nabilin pagyod sa pagkinabuhi, sa kalibutanon, sa impluensya, sa mga paganismo. Nangalagad sila sa Ginoo, mga pinakapaglaom,
apan wa pa sila ka-recover sa ilang mga sinultihan, sa ilang ginawian, sa ilang sininaan, sa ilang ekspresyon, sa ilang lifestyle, sa ilang mga habit. Kini sila tanan mga pinakapaglaom, nabilin pag yun dito in town sa kalibutanon nga butang. Nagpasabot mga pinakapaglaom nga ang ilang mga ngalan tinuod na bilong sila sa katawhan sa Ginoo. Apan ang ilang mga kinabuhi, mga pinakapaglaom, wa na gyud in taon nahiuyon diha sa kabubuotan sa Ginoo. Kay og magsinina og ingon ani ang kalibutan, mo sinina og ingon ani. O say maglisod na tag trace up karon mga kagalaan ba mga kapaglaom unsa gyud tinuod katawan sa Ginoo. Kay bisan pa ang katawan sa Ginoo karon nga panahon maglibog na ta. Kay kung magmanicure ang mga katawan sa ang dili katawan sa Ginoo ingon ani ang lahi pod kulur-kuluran mga sinina nga warag wa matarong pagkatahi na pagkaputol nga taas ra kay tabas na ay mga ipakita yung pusod para papaglimpyo yung pusod, ipakita yung kigol-kigol, ipakita yung pagkamakalilisang bisag kanang gitawag na siya nga kanabita sa gobyerno ng Igsoon nga for the official use only, ipakita yun. Ngano, mo may uso sa kalibutan. Expression, dili ta maglayo sa kalibutan. Ngano man, mo may uso. Wa, baka nakabantay karon mapila kapaglaom nga bisan pag ako apektado niini sa mga usos kalibutan sa atong trend karon o kabalo ko Igsoon nga ako ning struggle ambot og imo ba po nag-struggle mapilanggang kapaglaom nga ang trend karon sa kalibutan o sahay ming sulod Igsoon sa lifestyle sa pipila ka mga katawhan sa Dios. Pwede ra man ig-imnon pastor kay kuha naman siya San Miguel 3%. Oh, pwede. Pwede gini ay. Kaya 3% naman. Pwede naman sa kaya pastor kay wa may nikotin kay beef raman pag ana bumoto bitos ba mga kapaglaom basta kay pertig yung dako asmirise. Kapaglaom pamalandong nato nig maayo. Kini magkawalitan respubliko mga kapaglaom. Tinod anay maginisya nga pagpahinom dili lang gini kaninyo bisan pa sa ako, bisan pa sa akong family. I were not exempted mga kapaglaom. But this is what we call this message to all of us that we should be awake. Gadili unta ta mahitabo kapaglaom nga half-hearted katunga ris kalibutan, katunga ris Ginoo, warata kapaglaom og duha ka buok ang atong kupunan og sa eleksyon pa pulag puti og Ginoo dili ganahan ni ana mga pinalanggan akong mga kapaglaom. Tanawa. Katong mga tao di ay nga 22,000 kabuk na nga wala, ingon pa ni Ellen White sa Patrick and Puppets 538. Nga kini sila mga tao, nga dili sila ganahan, nga mag-atubang o daghan yung mga kalisdanan, samtang sa ilang pag-alaga, di sila ganahan mga hardships. Kini din nga mga tao, mapila kapaglaom, ganahan na sila simba o kanus na sila ganahan. O muhawar po di sila ganahan mo lambigit, di sila ganahan nga mag-atubang o mga hardships, di sila ganahan kapaglaom mag-atubang o mga dangers sa mga kinabuhi. Diyan ako malagad, pastor. Silo ko. Nalama o. Sa ini mga lagad ta kapaglaom, ang tinuod yun, sa itong pag-alagad, usay naa ang daghan kay nga mga challenges sa atong journey, bisan pa man sa atong mga kaubanan, sulod sa iglesia. Mga pinagkapaglaom, we should be willing to face that dangers. We should be willing to face that hardship. O ingon pagini or worldly interest would draw their hearts from the Word of God. Ingon pa ni Ellen White nga og nagpadayon pa natong 22,000 ka mga tao mapilang kapaglaom. Matakdan ang uban. Kay katong 22,000 di ay kabuok kapilang kapaglaom. Mga tao kato nga maduha-duhaon. Mga tao kato nga mga negatibo, kuyaw ra ba ni mga taong negatibo mga pinakapaglaom kay pagsutsut nila sa katapan makatakod ya paggrabe gyud kana bitong negativity kana bitong rebellion nga utok kapaglaom so ginlanta ka makalisang ang langit nakuha og 1/3 tungod sa usar ka buok nga si Lucifer nga mo'y nagsutsut dito tagak ang 1/3. Busa, kini siya ang giproteksyonan pag-ayo sa Dios. Nga dili mga pinakapaglaom, makatakot kini 22,000 ka mga tao dito sa mga tao nga mga faithful. Kay kini mga tao nga mga faithful kapaglaom, masagulan og daghan pod nga mga negatibong utok. Kini ato ang
rebellion nga pangutok kapaglaom, wara po ni COVID, makatakod na. Sulti na, bisag asa igsoon, ako gini na testify. Mga tao nga warag dasig kay tanawon sa church, pero behind at the back, mga pilang kapaglaom, dili kay ta kumpiyansa. There might be a plan sama niini nga makapahuyang kanang mga aksyon nga makapahuyang sa church. Mga aksyon nga magkakripol sa church, mga pilang kapaglaom, dapat kana siya hinuklugan. Kaya nagingon diri igsoon ang Present Prophets 5:38. Kaya kung nagpabilin pa dito sila kapaglaom, katong 22,000 makatakod to sa tibuok nga katawhan o wala nagi mabilin mga pinalanggang kapaglaom. Tanawa. But the Lord said to Gideon, there are still so many. Diri na gyud kapaglaom, dili makasabot si Gideon. 32,000 minus 22,000 equals 10,000. Apan kapaglaom 10,000 ilabilin, ingon pa magid ang Ginoo ni Gideon. Pwede pag yung daghanan nila na Gideon ba? So gilat ka sa basa si Gideon kapaglaom wala naglaglibog. Naon sampa ka daghana Ginoo. Gikan mi sa 32,000, 10,000 na lang mi karon, mingon pa yung kagdaghan. Unsa mag-ipasabot nimo ani Ginoo? Abi niyo mga pila kapaglaom. Ningon na Ginoo. Dadan sila dito sa tubig. Og kini sila ang imong ilain. Og kining imong malain ang mga tao nga maginom sila nga ilang ibutang ang ilang mga kamot, diha silang mga baba, ilang pagatilapan sama sa iro. Mag-inom sila mga pinakapaglaom og salud sa tubig sama ni ana. Imo silang ilahi. Gikan ato mga tao nga maginom sa tubig nga magaluhod. Busa mga pinakapaglaom mo kini sa mga timailhan. Ug samtang nanginom na sila suba mga pinalanggang kapaglaom na unsang hitabuah. Nga nagluhod, nga naginom. Pero magyong daghana mga pinakapaglaom. O katong nag-ana, pastilan, kung ako'y leader ato, time pa, Ginoo, time pa. Pwede usbo ni mo, Ginoo, ang imong mga instruksyon. Unsao na maginabo ni pagdaw, usa man ni nga gira, luthang ni nga girap, anana. Hinunumi, Ginoo, nga tinig basay. Ana magin sa, nabay gira sa una nga. Pareha karon ka kargadog tago dahil sa una kapaglaom. Tinig basay, nilubaay gyud og maayo. O niya 10,000 na lang. Pero ato dalion pagkapila kapaglaom. Og nakit-an gid ni Gideon nga 300 ra gyud in taon ang wa magluhod nga naginom mga pila kapaglaom. Og kini siya kapaglaom as per instructed by the Lord. Iya kining pauli ang kadaghanan og ang 300. The Lord said to Gideon, nga niining 300 ka mga tao, Gideon, nga naginom, nga ilang ginabutang, ilang mga baba, diha sa ilang mga, at giinom og tubig, gamit ilang mga baba. Gideon, ako silang gamiton. Take note, mga pila kapaglaom. Ako, ang Diyos gusto siya nga matuboy. Ang Diyos gusto siya nga tanan ang credit sa iyaha, mga pinalanggang kapaglaom. Kiningon man ang Ginoo, ako silang gamiton sa pagdaog sa mga kalaban nga mao nga mga Midianites. Mga pila kapaglaom, nahibalo man kita ato no, dalion na man lang ginaton sugilanon kapaglaom kay gamay ra man gitaon kay kog oras. Ang 300 gibahin sa ikatulo, 100, unya gipadala sila ang kabilang kapaglaom og budyong o katong lamparilya nga butang na nato sa dagway ana kapaglaom wala ba nagdagway og kanang jar nga nagigisigas sulod o ragdagway baka ng Petromax aron masabtan na to. O kunya mga pila kapaglaom, ang instruction sa Ginoo, ilang libutan ang ilang kalaban o magdungan sila sulti, as the Lord lives. Ilahang ipatingog ang ilang mga trompeta, mga pila kapaglaom, o ilang dugar pagbuak, ang ilang mga laparan. Mga kapaglaom, mo gito instruction sa Ginoo, pastilan si Gideon samot kakulbaan. Ginoo pastilan og makadungog tong mga nangatulog dito Ginoo nga minilyon kadaghan. Lampara ra imong ipadala pastilan Ginoo.
Nagtuo ko nga imong ipadala mga machine gun kay gamay rami. Nagtuo ko Ginoo nga imong ipadala mga RPG. Abi ko kang imong ipadala Ginoo mga snipers nga mga litis. Gamay kayo mi imo pa yung ipadala mga trompeta, mga lampara unsa man singing contest. Unsa man kanang mga instrumental contest. Abri ba niyo kapag laom ang kinibitong Ginoo sa dibi ginato gyud masabtan. Kay pastilan kapag laom kung ikaw bitaputos Gideon, hurot gyud ang imong lingo-lingo pastilan Ginoo sa klase ning giraha. Gamay na balang kay mi imo pagyud painganion pagyud pagpadaog. Pero ato dalo sigilanon. Gituyukan ilang kalaban bilang kapag laom o pagsinggit as the Lord lives. Ilang gipatingog o gibuak kapag laom. Pastilang hitabua. Ang balang kasulatan, tiwasag basa, kay taas kina nga kapitulo. Nakamata ang tibo katawhan, apan ang ilang nadunggan, dili kapag laom ang mga tarutot, apan ang nadunggan, ang dako kay nga mga kilat, mga dalugdog, nga warag ang langit ni vibrate sa pagkasuko, mga pila kapag laom, o niyapak dito sa kayutaan, o gilanadunggan ang mga nilibog ang mga kabayo, gaming dagayday dito sa ubos, o silang tanan nagakaguliyang mga pila kapag laom, o tungod silang kaguliyang kay kabi nila, gi-attack na sila kapag laom, nagunay in taon silang tinigbasay. Paglaom. Bisag usa nila, gamay na lang nga pisik sa dugo. Bisag kalunggo na lang, bisag gamay na lang kaayo nga saman. Wala sila na saman. Tungod kay ilang gipatibabaw ang Diyos sa ilang kinabuhi. Ang ikatulong nga punto mga pinakapaglaom, quantity versus quality. Sa ato pagalagad mga pilang kapaglaom usay mga hadlok ta nga Ginoo gamay na malagi kaymi. Nga naman ni Ginoo nga daghan man tami sa una apan gamay na malagi kaymi. Mga kapaglaom marabagi nagingon ang Ginoo nga pitinaghanag gyud mga luwas apan nagingon si Ginoo ang molohotes katapusan mo mga luwas apan gitagna na si Ginoo sa Revelation. Basta basaon nimo sa kapitulo 20. Basaon nimo si pila ka mga chapters dia nga ang dili mga luwas kapaglaom nga nahigugma sa kalaban sa Ginoo karong panahona. Maaptan sila sa pagbalik sa mas bunbun sa kadagatan kadaghan. Apan dili na kita malilong mapila kapaglaom. Nga ni hinapos ng mga adlaw, daghan kaniadto mga tao nga mga dasig atong nakatulan. Apan sila karon nga wala na pod. Daghan kaniadto nga atong makit-an nga mga dagway nga warag di mapuslan. Apan atong makit-an karon sila nga sila pwede dinuod sa pagalagad. Kaya ingon ang Ginoo nga our church is almost to fall. But ayaw gyud kabalaka because God is in control of our church. Ang Ginoo nagkontrola sa itong iglesia, mga pinagkapaglaom, nga daghan kaayo sahay makita na to, nga mapaling-paling magaling. Apan so ginlan takas tinuod. Ang Dios mo ay nagkontrola ni iglesia. Busa ayaw kabalaka, nga bisan sa kadaghan o sa'y mo gamay, kaya ang Ginoo nagkatanaw sa kadaghan, apan ang gitanaw sa Ginoo kapaglaom, ang mga kwalidad sa mga tao nga nangalagad kaniya. Ikson, hapit na kita, success does not depend upon numbers. Nagingon rin sa mga kapaglaom nga ang Ginoo makapadaog siya kataon bisag gamay ra sila. Apan ang gusto lang gyud sa Ginoo di ay kapaglaom gagamay ra sila. Siya ang mapasidunggan. Og ikaduha mga kapaglaom ha, siya ang mapasidunggan ang primero. Og ang ikaduha kapaglaom not so much sa great numbers pero ang iyag yung gitan-aw ang mga kinaiya sa iyang mga tao nga iyang gigamit aros pagpadaog sa iyang mga kalaban. Duha ka buk ang gustos Ginoo day makapaglaom man 300 ra iyang gipili. Number 1, gusto siya nga sema pa sumanginlan sa tanan kadaugan. Og ikaduha, iya ra pong gipili ang mga kinaiya sa mga tao nga mo'y mugbitbit sa kadaugan. Nganong importante mas Ginoo ang kinaiya kapaglaom. Usa ka panahon niya na mga pilang kapaglaom nangadto mi sa asawa sa gawas sa nasod. Usa na lang gid ka oras before ang flight. Adunay nag-check sa amo. Palihog og andam siya mga passport. Kapaglaom, kato di among katapad, grabing tabi, tulon mi ka oras sa airport god. Kinatawaan na sila skilid, pastilan. Nakarga niya tanan, ang iyang nalimtan, iya rin yung passport. Pag-check, 1 hour na lang, musulod na miss departure. Dito rin nakitaan, nga nabilin di ang passport. Kapaglaom, abin niyo nahitabo. Pakyaw niyang taxi kapag laom,
pag-abot dito sa balay niya, kuha na po day niya, layo-layo pa man, balik na po, basta kay igo gin mi dito sa departure kaabot kapag laom, grabing mga singot kapag laom, grabe gyud ang iyahang gibati. Dito ko nakapambalandong, unsa magiging-importante ning passport? Pag-ukab na ko sa passport, kapag laom, nadi atong dagway. Nadiha ang atong profile. Muna nagpaila og kinsa kita. Authentic ka na mga pilang kapaglaom. Kaya bisag asa ni mo na i-presentar, tuhuan ka ng passport mo, claim kang kwarta, bisag unsa. Kay grabe ka na ka-authenticated. Nagpasabot nga ang passport, mao kini siya ang ebidensya kung unsay na sa atong kinabuhi. Taga-ahata, pila to edad, mga detalye sa atong kinabuhi. Nagpasabot mga pinalanggang kapaglaom. Ngang kini atong passport, nagsalamin kini sa atong pagkatao. Sa kapanahon ni Ana, kapaglaom, aron ay grupo sa mga tao nga nangadto na gyud dito sa airport. Ang ilang kauban mga kapaglaom nga medyo tiguwangon na pod. Naghangyo gyud nila nga, ayo intang ko niyog biyahe. Kaya kana bitaw sa passport, kana bitaw diha sa entry kapaglaom, kakabantay mo kanang ibutang diha ang passport ana ang naa day itaplak dito. Unya i-reading dayon, unya kung ma-reading moabre dayon tong toll gate, unya makasulod dayon ka. Ang katutiguangon kapag laom nagsigisa pangaliyo po mga pastilan. Ayaw ko niyog biyahe mga batan-on ako mga kauban kay di ko kabaluan ng pagtuwad-tuwad kay tiguang na lagi siya. Kapag laom, nausang hitabuah nga ang mga batan-on yang kauban iya na raman niya o, fuck up gaw, sulod, fuck up, diretso. Pastilan, nagtapok yung batan-on dito sulod, nagtanaw sa iya. Kapag lang pag-abot na niya, bisag ituwad, ipakilid, ipahigda, ipabaliktad, di manggit i-reading iyang passport. Aksyon na gitsag pagmahay mga pinalanggang kapaglaom. Ay, ginabitaw kaya lagi kong biyahe, kini kong kabalaw nini. Aksyon sa bagot-bot. Gibali-bali, fing, di mo dala. Dito siya nakahinundom. Nga paglabay day nila dito igsoon sa Divisoria, tungod sa iyang pagkagrabe ka maampingon, nagpalit siya plastic nga cover sa passport, kaya nabitang marag sa lisensya, kay kining mga tiguwangon na kita mga kapaglaom, grabe na taog kanabang mga dipinsa. Kay, ay, basta babasa pa lang di ba, anak? Tipigan, ibutang ilalom sa mga bag, giputos di ay igsuon og plastic. Usaon pag-reading, nga giputos mag-plastic? Gina sa eskobanan, hukwa ang plastic kakaber. Pagkuha sa plastic kakaber, pag-ana, adiser pa na abre kapaglaom ang toolkit. Mga pilang kapaglaom, ang dakong aminsay nining kagabion. Basin, pag-ingon sa Ginoo sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10, nga mga tubang kita kaniya, ug iya kitang hukman mga pinakapaglaom, pinagi sa itong binuhatan. Mahadlok lang ko kapaglaom, basig dili ma-reading sa Ginoo itong kinaiya, kaya ang atong kinaiya karon naputos sa pagka-plastic. Naputos mga pilangga sa pagka-plastic. Usay gasimbata at itong pagbati na kapabukal ragi hapon. Usay may pilangga sa itong pagalagad, dili mao, ug unsay nakitaan sa mga tao sa mga dagway, apan nasulod atos kasing-kasing, punos kaligotgot, punos kasina, punos kalagot, o punos tanan. May ako kapaglaom, nga pag-reading sa Ginoo sa itong mga kinay mo atong taglangit, dili niya ma-reading, kaya nga atong kinaputos sa pagka-plastic. Mga pinalanggan ako kapaglaom, wala gayoy lain tumog tinguhan ini nga series. Kung dili mahubuan kita, apil ko kapaglaom, mahuluman kita sa dugo o grasya ni Ginoong Hesus. Kaya nga tong handom kapaglaom, nini nga tong mga series, nga maabtan unta tas Ginoo kapaglaom. Nga number 1, dili kita half-hearted nga warrior, mga pinalanggan kapaglaom. Mahimo kita og katibukan nga pag-surrender sa Ginoo og atong yung hinunduman. Nga sa tanan natong kadaugan kapaglaom, si Ginoong Hesus gayon ang matuboy sa atong kinabuhi ug ayag yung kalimti kapaglaom nga atong iampo tabangan natong ampos Ginoo sa kinabuhi nga ang atong pagka-plastic basig dili ma-reading ang passport kapaglaom basin naputos pa ang atong kasing-kasing karon sa pagka-plastic. Apan ang dako kay natong kalipay karon kapaglaom kay naa kay tay Dios.
nga siya ang hari sa Huda. Siya, mga pinakapaglaom, makahimo sa paglangkat niya nga mga kadautas to kinabuhi. Siya atong bugto nga paglaom. Nga luyos sa to pagpangabudlay, luyos sa to pagpanikamot, usay kapaglaom mamumo maglitaw say, usay madiskuryota, usay mawad-antas pagtuo, usay mawad-antas paglaom. Apan atong gikalipay, nga nakita Dios, hari sa Huda, hari sa kalibutan, o hari sa tibok liberasyon, andam mo tabang ka na